Gibarugan ni Department of Budget and Management kung DBM Secretary Amenah Pangandaman nga walay kamatuoran ang mga pasangil ni kanhing Representative Zaldy Co nga gingong adunay iregularidad sa bahin sa Presidente nga may kalabotan sa pagmugna sa national budget. Pagpasabot ni DBM nga ang tanang pondo nga gimando sa Presidente anaa sa National Expenditure Program kon NEP nga gitawag usab nga President sa budget. Busa giklaro ang proseso ug walay angay duha-duhaan. Dugang pa ni Pangandaman nga ang trabaho sa Bicameral Conference Committee sakop lamang sa lehislatura ug dili sa ehekutibo. Hinungdan nga dili matud pa sakto ang bisan unsang aligasyon nga nagpasabot nga misulod ang Presidente sa Bicam process. Ato paminaw na tipik sa pamayag ni Amenah Pangandaman, DBM Secretary. All appropriations ordered by the President is already in the National Expenditure Program. That is why it is called the President's Budget. So we reject any insinuations about it. The BICAM is purely under the power of the legislature. We respect and strictly follow the budget process, and all our actions are above board. Ang tanggi siguro usab sa DBM nga nagpadayon nga transparent ug nagasunod sa sakto nga mandato ang pagpangandam ug pagpasa sa budget sa ehekutibo ngadto na sa Kongreso.